Kampo sa PDP laban sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, may reklamo nga murag giharas kuno sila sa mga pulis. Ang duha nila ka mga kandidato. Samtang nagpasaylo ang direktor sa Lapu-Lapu City Police Office kung nakahatag og kabalaka ang ilang mga sakop sa mga kandidato. Ano ang report? Giingong yato sa pulis ang balay sa duha ka mga kandidato sa PDP. Lakip na kang Kim Francisco aron magpakisayod sa iyang background. Lakip sa giato sa pulis ang laing kandidato nila sa taga-isla. Gipadayag sa kampo sa PDP nga pagpanghilabot sa pribadong kinabuhi ang gihimo sa mga pulis. Nangayo sila og katin-awan mahitungod niini. Nabalaka po ta no nga dunay mga inana nga mga insidente nga walay formal nga pagpahibalo, kalit-kalit, walay identification sa maong mga police officer. Unsa may tuyo sa kapulisan nga musaka sa mga panimalay sa atong mga kandidato. Kay nahitabo man sad sa lain pong kandidato dito si Santa Rosa, si Joy Morales. Mao gihapon dunay pulis nga niadto siya panimalay o gisukit-sukit si Joy nganong nidagan siya. Nangayong pasaylo si Lapu-Lapu City Police Director Senior Superintendent Lemuel Ubon sa Itabo. Iyang gipasabot nga walang masabti siya masakop ang pagsusi sa background sa mga kandidato. Ang ayan lang unta nga himuon nga tago o hilom ang pagsusi sa mga pulis sa background sa tanan nga mga kandidato. Wa niya tuguti nga muadto sa kabalayan sa mga kandidato. We apologize for the inconvenience of atong miscommunications to our people in the field. Ang atong instruction sa atong mga station commanders o other officers sa ato ang command, it is our duty, sabi ko, to know our candidates because after the elections, half of them will become our leaders. So ngayon pa lang, we should know them. However, in doing so, we should not cause any inconvenience or threat among their lives, among their household. Samtang gibutyag usab sa Paho Barangay Kapitan Jonard Ahong Chan nga nakadawat siya og hulga pinaagi sa text message nga patyon siya. Iya kining gipablatter og naglaraw nga mohangyo sa Comelec og police escort. Sa nilabayng barangay election, wala ka namo napatay, apan karon bughaon ka na namo. So nadawat niyato ni atong Pitsa 23. Gipadayag ni Ubon nga musubay sa proseso ang si bisan kinsa nga mangayo og police protection. Lakip na ang threat assessment. It is not automatic. They can ask for security and it has to pass through our process. Yung sinasabi ko na threat assessment, actually, yung discrete nga because when we conduct threat assessment, discrete po na.